Mayong adlaw pangabi nati og minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Eko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eko live diri sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Among i-update guys sa new tourism building diri sa Canigao Island. Okay. Kung saan ay update niya, hapit na gyud ni ma-open. Agkuwang na lamang ang furniture o ang aircon. Okay guys, ato ang among itor sa new tourism building diri sa Canigao Island. Nya ako nagahangyo sa tanang taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Paclio o mga kauban. Unsa may rason nga ato malang suportahan kanunay aron magpadayon ang kalambuan sa turismo diri sa lungsod sa Matalom, aron magpadayon ang mga programa nga giplano alang sa turismo diri sa atong lungsod. Okay guys, ang itor guys. Morning update sa ato ang new tourism building. Hapit na gyud. Kuwang nga lamang ani ang mga kuan mao ni first nga room nya mo ni ang second room. Nindot na siya guys kay kuan ba na with formal nga kon. Ag lights na laman og kuan guys og furniture.